na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Nakabaos na yun ang akong anak sa panuway nga Don Faustino. Lola, ano nasa ko kamanggid ni amahan? Kung gusto pa mong mabuhi, palayo ka mo nining dapita. Palayo mong tanan nining mansyon sa demonyo. Palayo ka mong tanan. Lola, tabagasa ko. Unsa magisa ni amahan nimo? Demonyo siya. Siyang nagpatay sa akong anak. Igipatay niya si Amelia. Amelia? Kinsa man ka na si Amelia, Lola? Bungol ka. Ako siyang anak. Nagpakamatay siya tuhod ng demonyo nga Faustino. Unsa may relasyon ni amahan ni anang imong anak, Lola? Carmela, gawas! Lola. Madam, ayaw tiunan ng pistolas, Lola Carmela. Magmahay ka, Lily. Magmahay ka sa pagtapon mo sa mga sa ni Don Faustino. Patay na siya. Mora mo gipangandoy, dili ba? Mamatay si Don Faustino. Karulat ko ba na imong pangandoy nga mamatay siya? Nasagawas ka! Pagsadya dito sa inyo, kaya nakabaos ka na! Unsa pa gipabot mo? Unsa man? Diyos silunta ka, ha? Carmela! Ayaw! Lola, lakaw na lang. Dali, gawas na din sa mansyon. Palayo ka mo nining mansyon. Kay dili kini maghatag ka ninyo kalipay. Gusto na, Lola. Dali na sa gawas. Ayaw kami pagbalik, dili Carmela! Dili ka na welcome din sa panibay ni Don Faustino! Lola, ayaw na lang pagsuong sa mansyon. Lola? Hay man ang inyo. Ihatid ka sa inyo. Dos padang ka, oh. Ikaw ang nakaingon nganong namatay ang akong anak. Ikaw! Ay, pa, Lola, ayaw kasuko na ako. O, wag magani ko makailas sa imong anak. Ikaw ang nakaingon nga naghikog si Amelia niya na punuan sa kahoy. Onsa? Lola, onsa ko na imong ipanuti? Ikaw! Ikaw ang nakaingon nga naghikog ang akong anak. Ikaw! Lola, ayaw na paglakaw! Sundan ko siya, Ila. Lola! Ay, samtang yung kipanulti. Ano, iyong ipasaginan namoy na kaingon nga naghikog ang iyang anak. O, Amelia ang iyang anak. O, naghikog niya ng kahoy sa bigas tampi sa linaw. Hain naman to si Lola. Kalipas ng uwa, dinis kakahuyan. Pero, di nila man yung tumusuot si Lola. Muna kining kakahuyan nga, gidili nga among sudlan. Pero, kung anong din himan paingon si Lola Carmela. Oh, tuwara siya. Milubsong siya paingon sa kabalayan sa ubos. Kinahanglan masundan ko siya paingon sa ubos. Hain naman si Eric. Huwag naman siya mapalik. Ay naman ang tiguang. Yala. Tuwa na siya. Gisundan siya ni Eric. Bisan unsa ako na ila no. Doon naging mga plano nga di maayo siya man. Unsa? Usap kinahanglang mamati ka sa akong tambag nimo. O unsa man ang imong tambag, Joel? Ibalik ya kining mansyon. Mas makaayo kung imo ni baligya ang mansyon. Dili, Joel. Usa. Dili mahitabong ibaligya ni nako ang mansyon. Nakabati kasi yung panugon. Dili mahimong ibaligya ang iyang mga gibili nato. Dili siya makapugong kung akong ibaligya ang iyang kabili nako. Ila. Pues imo na ka na. Lain-lain tago na ako na, Joel. O pasagdi ko sa ko mga planos kinabuhi. Ela, nakagusto ko nimo. May nang mahibaw ka na. Ug andam kong mga sawa nimo. Nayabag ka na? Karon gina ni mo isulti nako.
Karon nga naa ang haya ni amahan sa sud sa mansyon. Unsa pa may akong huwaton? Gawas pa. Nahibaw na gid ka nga uyab na mig si Eric. Wa na ko'y kagawasan pa nga mamati og pagpanguyab gikan sa lain. Samtang di pa mo makasal si Eric. Dako kapag yapong gawas nun ila. Dili na para nako. Asa kayo la? Muapas ko ni Eric kami sunod ni Lola Carmela. Panuay. Murag gahi na yun nga maangko na ako sa ila na. Pero kung ako nang ipaagi sa pinukos, murag ako gid ang makaangko niya. Oh, uy. May paingon man siya sa gidiling kakauyan. Ila! Ila! Ayaw magdula ng kakauyan! Ila! Ila! Ay magdula ng kakauyan! Sa mukha ni Joel, uy. Hay naman to si Eric. Wa naman diyo sa unahan. Eric! Eric, hay naman ka! Murag kong mahadlo ka masuod sa kakawian. Pero hay naman ni si Eric. Eric! Eric! Tuwar Lola, bitungan siya sa ibabaw. O, paingon siya sa payag sa ibabaw sa bungtong. Daari siya diha magpuyo. Kinalang may bawaan pa na ako kun. Unsa gyud ang sugilanon sa unang panahon niya ng mansyon ni amahan. Joel, nga nawa nam ka mo sudog balik sa mansyon. Unsa may gilantaw nimo diha? Si Ila, tuwa sa paingon sa kakahuyan. Aw, patay siya diha. Ilang gisundan ng tiguang. Ha, mga kontrabida gyud ang mga tawhana, oy. Dilikit mahadlok anang kakahuyan. Pero unsa mo ginaan ng kakahuyan nga angay maging kahadlukan? Diha mawagtang si Eric, di ba? Oo. Nanong naluwas mo ginang panuwang dako eh. Waon ta ko'y karibal karon ni Ila. Ah, grabe. Unsa man na? Gugma na gyud ang imong gibati diha. Oo, gugma na ni, Wilma. Unsa? Kung ano ni katawa man ka. Wala ko magtuo ba? Nga sa imong dagway nga maldito kaay ka, kamo sa day kang mahigugma? Di ko parehas ni Moy, nga manhid. Wow! Hey! Joella, samang ka! Sundan ako si Ila sa kakahuyan. Ang kahoy nga may nagbitay nga pisi. Mao ka na ang gitudlo ni Lola nga gihikugan siyang anak sa unang panahon. Samkit kay nahitabo siyang anak. Og nanong ako mo iyang gibasol. Nga mo inakaingon nga naghikog ang iyang anak na si Amelia. Kinsa man isinas kinabuhi ni amahan. Oh, ay! Ila! Nga misunod ka na ko din, Joanna. Nga no, gidid-an ka na ni Eric nga duulon ta ka? Unsay tuyo mo? Gusto talang kang bantayan. Inaybaw gyud ka. Nga gidili ang pagtunog ining kakahuyan. Niara ko sa gawa sa kakahuyan, Joel. Wa kumusod sa kakahuyan. Linaw kayong lake, no? Oh. Uy, ano saan ang pisi nga nagbitay? Karon pa ka makabantay, ana? Yun na. Kalaing kong pagkabugkusa na agad. Mura mo nagparahikog. Mao nang gihikugan ni Amelia, ang anak ni Lola Carmela. Oh, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!